pa man ang release ani. Uy nga dugay na makay ko nag-apply ato tong niaging bulan pa wa pa hangtod karon wa pa release. Daghang ikog panginahanglanon sa balay kailangan ako kwarta ron. Pati asin og bitsin dire wa na gani ko. Paanlok man sila mo pa-apply sa kuha nga mobayad man ko may mag obligasyon man ato na mobayad og kuan. Bayaran ako na. Hangtod karon wa pa release mo mag i-out na lang siguro ko niya kay wa man ni klaro ning trabaho ani ma tugatugag endorse na ilang. Pa-release wala man di hangtod karon. Maomong ko rin balayan nila ni. Ngayon ako rin. Hello. Lah, sino na ning release? Kwarta na ni ron. Unsay ato? Ay, Dam, kisa si Madam Grace Dam. Uy, ako. Isugo ko ni Madam Ashley nga katong utang na rin mababaryan na daw kay gamiton ng kanyang kwarta daw. Na, nagsabot naman ni ato nga release na ko sa bayran. Ano pa man ko release eh? Dili, naman na pasiha daw, 5,000 daw. Babaryan na daw niya kay kailangan kaya niya dyan. Kani nung naglagot na gay ko kay ang release na ko dugay kay duha ka bulan na nila baywa pa ni release. Kasi Ashley, di daw ko mula kawan di ka muhatag. Kailangan palingnon daw niya kay ang kwarta gamiton kaayo karon jud. Ano naman ako siya wala kasabot nga release na ko sa bayran? Basta ingon niya sa kuwa, ayaw dakawan di ka matagaan mo niya. Nung sa man ako ihatag sa imo mo kay kwarta nang lang makitag palit og bitsin Basta. kasi di ako. Basta bayadin lang dito, pagkita diskarte na, bayadin. Hindi ko muna kapunti, di ka kahatag ko. Na, di ko pasali ka na kay wag ko release karon. Wag bisag piso wag ko dire. Dali daw ron, be. Kita kan si be. Wala oy. Basta lugaya ganiya ko buntag ko. Gisugo na ko buntag pa hapon na lang ron. Gisugo na ko dito ila Grace ba. Maningil atong utang ni Grace nga. 6,000 pasta na lugaya. Baga kay now. Mga pila na katuig. Isa ka tuig na. Tikas na no? Sige magingon nga. Ashley, ate Ashley. Karon na lang sunod bulan di kay pitus kayo ko. O di, taas kay tagpailog. Sugod ra punta kay kanila lagi pareho ta nga. Kuan pamilyado di. Okay ra sa kuha. Pagkasunod bulan ingon og sunod na lang tibiki na ako release karong kuan. Pila na lang ka-releasean siguro ni Agi ana, wag gyud ko na nagbayad na yang utang sa ko bisag muhatag dalag. Bisag ginagmay na lang unta, bisag tagaan ko niya 500 or sa kalibo kada bulan. Sino man kay natantong buka sa yang bulsa ba? Basi problemado po tingali to si tingali mo nang wa kanina bayaran dayon. Ay, ang utang is utang. Unsa man nakatuod ka sa balay ni Grace? Oo, atod ko nadto. Tara be kay murag di na maayo niya ba? Baga na yung Grace now. Tara be. Ulan ta. Kang Jimmy maning motor no. Oo, dili man tong balayo. Ay balay ni Grace dia. Oh, Atara. Ayo! Grace! Ayo! Sama mga tao riyan? Oh, nangas Madam mo. Patingala ko rin, madugay ka uli. Ayo! Oy! Jin! Ganiya raman kang buntag. Hantod na lang naghapon. Wag yung kakaulis balay. Anak man kanaw, di ko mula ka, di matagan. Di wa ko nila ka, wa pa mo ko tagay sa. Kung ipaningin nimo. Unya, ganiya pa mong buntag. Dihag tinindog hantod karong hapon. Wag yung gibayaran na lang. Bayana na? Wala. Sabi ko, bayana niya. Kuha pa, pahangyo apang kwarta. Murag makabuha kong sa amin ba? Pero storya mo. Igahi kayo. Ano sa mabayad sa mga utang? Grace, unya karon. Ano sa man eh? Mulat lang yung kunin mo kanon sa kamarilisan. Ug di ka marilisan rong tuig, ug sunod tuig pa ka marilisan, magpaabot lang gyapon kunin mo. Ang imong utang ba? Kung sa sudan pa na, panus na. Panus na kayo, di na makaon. Asli ay kabalaka ba? Lagi ko na lima ko na. Dagandaganan akong utang ay kabalo mo kumabayad. Wala ta lang ba? Grabe po ka, di man kakabalo mo. Sabot sa usa ka tawo nga naglisod po. Wow, naglisod. Unya kanawon nga ting utang, away lisod. Mo bitaw nang utang ko kay lisod na kayo. Unya gamitonon kay na akong kwarta. Ako may ninuiluoy ani na ako gusto paliton, di na ako mapalit kay akong kwarta giraman nimo. Unya karon magsige kog gulat-ulat sa imuha kanu sa ka mo bayad. Wa man gani ko asin og bitsin di asin. Ay wa koy labot og wa kay asin og bitsin kay ako ang kwarta. Una kay man kung kakasabot sa kuwagon. Ay, Pareha man sus, tanang hinahanglan mo. Asli, pareha tanang hinahanglan basab ta na ilang gutagod. Sige daw. Ako'y nangutang nimo. Unya, ikaw ang tagiya sa kwarta, inanaon ta ka, maayo ba? Wala ta ganino bayaran man ti ka. Paulat. Dagan di ko mulayas dire ram kus balay bisan pagkadaon ko balik diri. Basta kay marilisan lang ko mubayad yun ko. Kapoy ra sige balik-balik diri sa inyong balay. Unya, wa ko'y mabitbit usay. Ya, hago-hago ra na ako niya. Usa pa. Sige balik, baylo ta. Ako'y nangutang, ikay nagpautang. Kada adlaw ko adtuas balay nya. Sa ari ko ginig-release na. Di ba ka suko? Ay, Asli kung ano ko kwarta ron, gilisod na ti kag bayad ron ba? Ay sus, Ano lang dagan bisag kay piso wag gyud ko Asli ba? dagan kay kag palusot ba. Nya anong daghan mang parcel mo abot sa imuha nya wa kay kwarta. Kasi parcel nga di na ako Ako ra nang ngalan. Wa koy kwarta Asli. Sa gani mga gamit sa balay wa man kay isa ka nagsitag paabot ang release.
O dili magsigig paabot na ng release. Dapat mo maningkamot ko dili kay release ra yung laton dapat mangita kag diskarte para makakwarta dili kay kanang release. Magpa-release ka, utang mangyapon na, bayaran mangyapon na kaysa kung sige ra kag hulat na sa imong release, dapat mangita po kag diskarte ba para makabayad sa imong utang di kay hulat-hulat nga nang release unsa man taon nag o di ka maprobahan na isa ka bulan, sunod bulan na pud di ka maprobahan sunod bulan. Usa na lang mapanos na. Sanay ra mga sa kumbanang income sa kumbanang ino kag oy trabaho sir kag tambay sa balay. O kana imong gitambay og nangita pa kung say maayohon diag tanong-tanong ba or na ikakuan abag-abag ba nga. Una-unahan ang utang ka sa kuha ikaw ra isa lain pod. Sinakay mahatag diya ka trabaho ko. Magani day kwarta trabaho na noon ni hatag sa imo maningil nga tanimo para makabayad ka. Kusog ka nga trabaho sa kuha niya, wa man kay trabaho ko kay utrom, pug ikaw salig ra pug kasi mong Kasi magsalig na kana mo kwarta no. Makapautang ba ko imong wa kwarta makuha lang kay nagsaad ka. daghan man kay kwarta nung maningil pa man ka. Mao na ron ang nangutang na hinoy mang isog-isog. Ikaw pa'y naiutang, ikaw pa'y yawan na panahon ron mabaliktad na. Kahulat ba? Release kini, release. O kana sa imong release kato pang niaging bulan wa man gyapon i-release. Unsa na ron? Kay gipaabot kay ina ko. Kapit na mo man ang 2025. Mo apply na pug ani balik kung di ko marilisan karon. Apply na pug ko ay ka bala kabayaran ni ko utang gini mo kunin lagi. Lata na lang ng dalan di abag binaklay na ko padulong diri sa inyong balay. Sa sidor kay tagbalik asin nara ko diri di ko mo lakaw. Sus, grabe kay kaga. Grabe gyud palusot ba basta utanganan gani ka na makautang sa imo. How kay magpalusot-lusot? Uy, murag sila'y bida-bida ba? Sige, mangguna, utang manggud na dapat yung bayaran sa ako gay masauta mga manggunaw na may ko kung gamay kayo nga kantidad ug dako kailangan din bayadan nimo kay nang utang magkasiya ha. Bitaw pre, tama po rin mga pre. Dami no. Sige lang, kay basig mo buto karon si mana akong gi-release. 200% akong tubo nga yatag si mo. Grace, bahalag way tubo. Basta kay bayari lang ko. Kay kanang kwartaha, wa may pud ako nagipamunit. Gihaguan pud bayan ako na. Nagpahiram lang ko tungod kay lain pod. Ako naa nya kamo wala nang ginahanglan man mo. Gipahiram ta mo. Nya ako karon nang ginahanglan ko. Di ko ninyo bayaran. Di po ko mobayad og way tubo. Kay unsa ray purpose nimo sa ko ang ipaulam ko nimo? Iba nga ka kwarta ka. Mong tubuan ko na 200% pa na ko na. 10% ra man to imong ano. 200 ko na para double-double imong kwarta. Palu-palu yung ka na. Ayan ni mo dam. Oy, dam ay sa paning dam para dako imong tubo. Dam, murag las balik na ko ni diri dam kay sa balik na ko murag wa po koy madala ni bayanan ni. Sige. Last na niha. Wala man gyud ka kadiha. Ako wala ba gyud koy tao nga giutangan nga wa na ko gibayaran. Wala nga, di man ka mangutang kay naa naman nimo tanan. Kwartahan biya ka no. Nya, mo naman gyud kay plano nimo nga mubayad ka nya ang porsyento ato. 200% man ka iniguli nimo. Ay, salamat. Pre, Ay, naman day ka dili, di na kumulaw sa inyo ha. Anong taga-ay sa kwatay mong hilam sa kwami, kay kami tunon kay nako ron. Wadyo kay laing kadaganan ba. Ikaw rin kita kung nauna-unaan. Sig lugar-lugar ka diha, bayari sa to. Murag taon-taon na po to, magtulo na kabulan. Kami tunon kay nako man kay akong anak ba naibay ron sa eskwelahan niya. Example nila, allowance pa, napayot na pong kinder, hapit na po yung ilahang kwan ba. Anang sa nawin, field trip nila, yan ako pong budget na rin. Hapit na kayo putlag kurente. Eskwelaing ununaan ikaw. Tabangis ako be, tabangis ako. naa magani ko diri ron pre kay naningil ko ani kay giutangan pug ko kay mao pud ibayad nako sa imo ha. Ano yung utangan? Kita rin utang nimo. Si Grace. Di ay. Oh. Mo to yung nangutang ko nimo kay paan pud mo to ibayad ako sa kong giram sa imo atong iyaha pug utang sa kuha. Nagulat pug ko kay para mo ibayad nako dito sa imo ha. Pakang-pakang dining trabaho ani mari. Oo, alam nga ron. Karon wa koy maasahan day ani. Ay, wa gyud pre kay wa man pud ko inaasahan aning diri. Mariya kita ni ron, wa gyud ta. Kay wa man ibayad ni. Inig-release na daw. Nya 200% pa gyud daw iniguli. Pare, maura ba yata akong gisaligan? Delegate na ako pautang ato si Maba. Kay kabalo ko, nakalaan na to daan, nakabudget na to sa amo ang mga panginahanglan. Mao gani pre no. Yung saan mo po na to ni nga mao ra man po to gilaan ako sa imo atong kwarta nga akong gipayra maning babae. Mao po ba akong gibudget mao po to akong kwarta nga iuli po nako sa imo ha. Nya kirman man ani kay nang hangyo man si ano kay kinahanglanon jud daw kayo nila. Gigihatag po nako. Gingnan ako anang adlaw, anang bulana, anang pitsaha bayaran nimo kay gamiton nako na mao to unta akong gibayad sa imo. Nya man siya ni bayad. Mabitaw nang giadto nako diri no gisukmatan nako kay ikay ni kaya naman noon ta sige lag ingog release pila na ka releasean wa gyud gi-releasean unsa pagbayad ato pre unsa na ko paghatag sa imong ana iyang utang. Sige lang pare. Sabto na tiyaw, ngita lang ko klaing pamaagi. Sige pre. Salamat kayo. Okay, ulat ra pa ko bayaran ko ni baka ihatag ko nako dito sa imong. Sige, ulat lang dito pre. Uy, asa man to yung giingon nga kay giutangan? Gisingil lang pud lagi ka.
Uy, tulo ka bulan naman po kay way bayad di ay nya. Kusog kay ka maningil sa ko, tulo bang puday kang utangan.